Ining atong kinabuhing hinulaman, aduna kini tumong ug katuyuan sa atong pagbagtas ug paglakaw ingon nga nahimugso nining kalibutan. Aduna kitay pisikal ug spiritual, lawas ug espiritu. Ang giatiman karon sa uban, maulang ang lawas nga lumalabay lang. Ang spiritual nga bahid ambot lang. Igsuon, walay sayop nga atong atimanon ang atong lawas nun. Atong giatiman ang atong lawas nga hinulaman nga mopauli ra sa lubnganan, mas labaw na ang atong spiritual ato pong atimanon sama sa lawas nga atong gipakaon, ato pong kalag atong pakanon sa langit nung mga pulong. Dili nato undangon ang pagampo, pagtuon, panagtigom hangtod mabugkos ug musidlak kita sa uban. Igsuon, dili nato ikaulaw ang iyang balaang pulong aron maluwas ang uban nga ginapos sa sala ug aron daghan kita mag-uban sa balay sa atong amahan nga langit nun. Igsuon, ang atong lawas kun gutomon di ba atong pakanon ug uhawon di ba atong paimnon. Ang ato ganing silpon kun malubat maimti di ba atong isaksak sa kalayo sa kurente aron mubalik ka full sa iyang agi. Ang sakyanan ug mahotdan og gasolina di ba atong tubilan aron mudagan. Ingon ana ra igsuon, kun ikaw karon naluya na ang imong spiritual life, pakigsulti sa Dios, pakigkunik kaniya, basaha tun-i ang iyang pulong adlaw ug gabi kay mao kini silbi charge ug tubil aron mobalik kita ka full charge sa ato ang agi. Maora ni ang bugtong pamaagi, pagampo sa Dios, pagbasa sa pulong sa Ginoo, pakig-fellowship hangtod nga mo evangelize nata. Maora na igsuon aron mobalik tag kadasig, maora na itong buhaton. Inulsulan ka ang tanang kasal.